Maayong buntag sa tanan. Daghang salamat sa Dios nining laing higayon nga kita makasimba kaniya, makapasidungog siyang buhi nga ngalan. Magaduol kita sa Dios diha sa pagampo. Gamhanan ka o Dios, ikaw ang tinubdan sa amo ang kinabuhi, ikaw ang Dios nga walay sama, ikaw ang Dios nga gamhanan sa tanan o amo ning ihalad kanimo o Dios ang panimbahon nga sa amo ang pagpaminaw sa imong buhi nga pulong. Ikaw gayud o Dios magapamuhat sa imong katawhan karon nga magadasig, magalig-on silang pagtuo o sa katong gusto nimo nga luwason Ginoo ako mga pag-ampo nga ikaw o Dios magapamuhat usab kanila nga maabli ang ilang kasing-kasing o gunahuna o masabtan nila ang imuhang plano sa kaluwasan. Daghang salamat sa ngalan ni Jesus. Amen. Ang ato ang teksto karon makita sa Roma Kapitulo 8, versikulo 28 ngadto sa 30 atong basahon. Kita nasayod nga diha sa tanang butang ang Dios magbuhat sa maayo ngadto kanila nga mga nahigugma kaniya ug ang mga tinawag sumala sa iyang katuyuan. Kay sila nga mga nailhan yang daan gitakda usab niyang daan nga may sama sa dagway sa iyang anak aron siya mahimong panganay sa daghang mga magsuon. Ug sila nga gitakda niyang daan siya usab iya usab nga gitawag og sila nga iyang gitawag iya usab gihimong matarong ug sila nga iyang gihimong matarong iya usab nga gipasidunggan. Ang titulo sa to ang mensahe karon ang garantiya sa kaluwasan. Okay? Sa dihang ignan ko ni David nga ako magwalay karong simanaha kay nay naka-schedule unta nga lahi pero naay mga panghitabo so akong gi-embrace no kini nga pagwali nya ningon man siya sa kuha nga ako daw magbuot o ako'y magbuot so tungod kay ako so ay na mo katingala ngano mag-Roma ta karon kay gitagaan kog freedom nga ako magbuot nganong kaniman akong gipili kay ako sa dihang nakadungog ko nga ako'y magwali karong Sunday, nagunahon ako nga unsa ba kay mensahe nga akong masangyaw sa mga katawhan sa Dios, sa mga karniro sa Dios nga taliwala sa pandemya. Nag-increase ang mga kaso, na-threat sa lockdown, at kag Israel, Nigeria, basig mo na ba ni, kay epicenter ba ng Israel, basig mo na ni siya ang signagdanan sa tribulasyon na ba kani? No? So, daghan og mga kabalaka, daghan og mga tingali kahadlok sa kasing-kasing sa katawhan karon, tingali ang uban murag nataranta na. Uban medyo nawala na spacing. O akong goal karon sa inyo nga iplastar nato ang ato ang pagtuo nga natay Ginoo og muna nga kasagara sa mga to nakaila sa ko nga ingon nila nga chill ra do kay ko. Chill ba? Anong chill ra maka kasakay sekreto ni Marvin Joe or MJ o anong chill ra man kay na naka-chill yun sa ko mga kaigsonan sa tinuod lang na may gapoy ko kana kahadlok diya sa kasing-kasing. Na may kabalakay tao ra ta no. Lagi na siya part na siya sa ato ang pagkatawhanon pero nakahatag yung chill sa ko tungod kay naay Ginoo og naay saad niya ba. O kaning Roma 8:28 mo ni siya ang saad sa Dios nga makahatag gayud comfort sa ko no makahatag gayud siya og kana bitaw ginatawag nga maka-minister gid siya ba. Kay kung makuha na tong context nindot kay lami kayo nya ako nagipong ilahos sa tama sa 30 para kompleto recados gini siya. So hinaton ta mga kaigsonan no nga sa online o sa nadiri sa physical gathering nga magpatalingog kita sa pulong sa Ginoo kay nindot kini siya nga passage kay suod kini siya no kay siya sa kuha no special kini nga mga bersikulo sa kuwang kinabuhi og first time po nako ni nga iwali sa inyo ang Romans 8:28 nga kanigyon nga passage. Okay. Atong sugdan sa context, okay?
So verse 1, gingon ni Pablo nga busa sila nga naa kang Kristo dili na karon hinukman. So mo ni siya ang garantiya, mo ni conclusion ni Pablo sa kanang iyahang exposition mahitungod sa pagkamatarong sa Dios. Na ang pagkamatarong sa Dios natagamtaman sa usa ka tawo sa dihang siya mituo kang Kristo. Nga madawat lang gid siya pinagi sa pagtuo dili sa mga binuhatan, dili sa mga pagtuman sa balaod, pinaagi gayud kang Hesus. O tungod tungod kay namatarong na siya, luwas na siya, dili na siya hukman sa Ginoo. Kaya ang paghukom sa Dios kaniya gidawat naman ni Hesus dito sa krus sa Kalbaryo. Dili na siya hinukman, dili na siya silutan. Apan tungod kay do kanang samtang naa pa siya sa kalibutan, dili siya exempted gihapon sa mga pagsulay na agyapoy ginatawag nga kalisod. Unya sa verse 16, ang espiritu gayud uban sa atong espiritu magpamatud nga kita mga anak sa Dios. So ang iya pong gi-elaborate nga ang mga dili na hinukman gipuy-an, no? Sa balaang Espiritu Santo. Meaning naagyoy ebidensya sa kaluwasan nay nausab. Naagyoy ginatawag nga bunga sa pagtuo. Okay? Pero ato pong sabton nga sa verse 18, giisip nako ang mga pag-antos nining panahon na karon dili takos itandi sa himaya nga ipadayag raon niya kanato. So, gisultihan usab ni Pablo nga ang mga Kristohanon, although siya dili na hinukman, gipuy-an na sa balaang espiritu, naada gyapon mga pag-antos nining panahon na. Naagya pa rin pag-antos. Unsa man yung mga pag-antos, iyang gilaborate nga naagya po ginatawag nga groaning sa kinasuluran na struggle sa sala. Okay? Naagya po ginatawag nga kinahanglan ta mo persevere na ay mga kulayahon. Okay? Na ay mga persecution. Naagi gid ang pag-antos realidad gid kini sa ato ang kinabuhi nga Kristohanon, no? O sa versikulo 20, nga naman aside sa inward nga suffering, kay sa atong pakibugno sa sala, ang realidad usab nganong ni pag-antos sa verse 20 kay ang kabuhatan na ilalom sa kakawangan. So futility, meaning subject to ruin. So therefore, ang muna nga na mga virus, gira, because all the things that we see is actually kakawangan gini siya. Usa ra gyud ang mulahutay sa kanwalay katapusan. So muna itong isgutan karong taon-taon. So realidad, ang pag-antos, realidad nga ang ato ang kaning tibuok, kabuhatan, entire creation is subject to futility. That's why there is suffering. We are living in this fallen world. So ayaw pag-expect nga nagkinabuhi ka sa fallen world, muna ni ang langit, di gini mo ang langit, ikson. Okay? So, in that context, sa verse 28, muna siya, kita nasayo diha sa tanang butang. So, ang tanang butang dari, gilangkob na niya tanan dayon, sumpay ni siya. Okay? Tanang butang, suffering, pag-antos, COVID, persecution, appeal na ang inward struggle sa sin, including also the good things that God has poured out upon us. Ingon siya, kita nasayon nga diha sa tanang butang ang Dios magbuhat sa maayo. If you are a Christian right now, if you truly believe in Christ, saad siya sa Ginoo kanato nga even though realidad ang evil na ay kalisod in God's sovereign kanang choice will, He can turn it good for you. Na ato lang klarohon nga ang Ginoo dili siya mao ang author sa evil, dili siya ang cause sa evil, but because He is sovereign, He can turn unsa man ang mga kasakit nga ato ang natagamtaman, turn it for your good. Ako na na-explain mo na sa atong providence, okay? Sa Ginoo, sa tuang kinabuhi. Now, pero sa dili pa nato ni siya, para maklaro gyud, kinahanglan ato ang sabton nga kita na sa diya sa tanang butang ang Dios magbuhat sa maayo.
Kinahanglan sa nato establish ang soberenya sa Dios sa tanang butang. God is sovereign. Siya ang pinakalabaw sa tanan. Walay mga butang nining kalibutan nga out of His control. Government, maskin ang pinakagamay nga virus, in control ang Ginoo, bacteria, fungi, atom, tanan. God is in control. Walay nakagawa siya ang control. He is sovereign. Labaw siya sa tanang butang. Labaw siya kanimo, labaw, walay makalabaw siya. So, establish nato na God is sovereign. Unsa man ni ang kaning sovereign? Now, si John Piper, ganang ko siyang pag-define. God's sovereignty is His right and power to do all that He decides to do. Way makabuot. If God decides to do it, then He has right and He has power to do it. Okay? Nasa right, nasa power, unsa man ang iyang desisyon. O even sa kaluwasan sa tao, naa siya power and right. Kinsa iyang luwason. Muna atong pagtagad karon. Sa kaluwasan sa tao, siya ang magbuot. Naa sa iyang kamot, naa sa iyang desisyon, kinsa ang iyang luwason. Kay kung dili nato na masabtan karon, mag-struggle ta. So dapat, God is sovereign even sa salvation sa katawhan. Now, balik ta sa passage, sa verse 28b, ngadto kanila nga mga nahigugma kaniya og mga tinawag sumala sa iyang katiwan. So God works together for good, una sa katong nahigugma kaniya. Katong gitawag sumala sa iyang katiwan. So kinsa man ang nahigugma kaniya? Muna siya ang nickname or another name sa mga Christian. Okay? Ang nahigugma sa Ginoo, katog yung mga Kristohanon. Wala. Ay, pag-expect nga. So, every Christian, okay, is defined also by their love to God. If you are a Christian, then loving God is, evidence sa tuang kinabuhi. So, this promise is exclusively for those who love God o katong gitawag sumala sa iyang katiyuan. Okay. So muna siya ang ato ang tagaag pagtagad karong panahon na o padayonon nato. Now, naipangutana nga akong gusto establishar karong takdaa. Ngano sa tanang butang ang Dios magbuhat og maayo sa mga magtuto. Usa ra ni kabuok ayo ni. Kay murag na redundant nako. Ngano sa tanang butang ang Dios magbuhat og maayo sa mga magtuto. Unsay rason ngano man nga determine man gyud ang Dios nga taliwala sa mga pagsulay, taliwala sa kalisod, why God is determined that even these painful experiences that we are experiencing right now, He will turn it for your good. Nga ano man. Okay? Muna siya ang katubagan sa verse 21. Kay sila meaning katong nahigugma sa Dios mga Kristohanon, nailhan na niyang daan. God knows us already before the foundation of the world. Nailhan na niyang daan. So meaning, ang Dios, nanay ginatawag, ang point sa iyang love is sa katong iyanang nailhan daan. Okay? Katong iyan ang gi-elect, gipili daan. So, naay definition sa foreknowledge, God's knowledge and foreknowledge of His people have to do with His knowing them in an intimate, salvific way. When God foreknows a person, He sets His love and favor upon him, her, before time began. Imagine, sa karon nga panahon na. Wala pa ang kalibutan, wala pa stars, wala pa universe, only God lang. Siya lang nag-exist. God knows you already. Isn't that amazing? God knows you. And His knowing is more than just knowledge, but He is nasa intention to show His love, His kindness, His grace upon those He chooses. Katong iyahang gipili in an intimate and salvific way.
So, inana ka gamhanan, ka amazing ang Ginoo nga gipili kaniya sa wala pa namugna ang kalibutan, ug ang iyang pagpili kanimo ug kanako dili pinasikad tungod kay nakita niya in the future nga imo siyang pilion. Kundili gipili na kaniyang daan sa wala pa namugna ang kalibutan, o gusto siya nga kaning gugma siya, ikaw ang object sa iyahang love. Ang nakapaytag na kay dili ta worthy, ani. Dili ta worthy sa object sa iyang love, but in spite of our sinfulness, God elects us, chose us to show His love for you. Passage sa Jeremiah 1:5. Sa wala pa nako ikaw buhata diha sa taguangkan, nakaila na ako kanimo. Ug sa wala pa ikaw mahimugso, gigahin ko na ikaw, gipili ko ikaw nga propeta ngadto sa kanasuran. Muni ang time nga diyan si Jeremiah gitawag sa Dios nga gipili siya nga mahimong propeta. Ana murag naay comment si Jeremiah nga, Lord, bata pa ko, Lord. Maminaw ka ni sila nako. Muni ang tubag sa Ginoo. So wala pa ikaw buhata sa tuwangkan sa imong inahan, nakailan ako kanimo. Nakailan ako kanimo, Jeremiah. Ikaw ang ako ang gipili. Tungod kay nailahan at ikadaan, gipili ko ikaw nga mahimong propeta. So inani ka, gamhanan ang Dios nga ang iyahang pagpili sa tua, pinasikad na gid according to His good pleasure and purpose and will. Muna ang naka-amazing sa ato ang Dios nga gisimba. So, okay, to make this kanapaging mas klaro, daghan kayo mga babae sa kalibutan, pero nalang usa ka babae nga akong gipili, akong minyuan. Og dadto ra gyud nakatutok akong mata siya ra gyud. Og dili lang taman di ako gisang gihatod gyud sa altar para maklaro gayon sa kadaghanan kaning bayhana. Akong gihigugma. No, akong pagpili sa akong asawa, sa akong sa una kaniadto uyab. Di ba? It's the present. Aya pa na realidad diha na gyud. But kaning klase nga kaning gugma sa Dios, wala pa buhata ang kalibutan. Iyan na kang gipili nga mahimo niyang kabahin sa iyahang gingharian tungod sa iharag yung katiyuan o pagbuot. Foreknowledge of God. Now, tanawa ra gud sa 1 Corinthians 8:3. Apan ko ng usa ka tawo na nahigugma sa Dios, kining tawhanan na ilhan sa Dios. Can you just imagine that? Ang pinakarason di ay nganong ikaw nahigugma sa Dios, ang pinakarason di ay nganong ikaw nahimong Kristohanon, kay plano na dahil sa Ginoo in the first place, na ilhan na kanyang daan, o iya kang gipili nga mahimo niyang katawhan. That's how amazing God is. The foreknowledge of God. O ang iyang pagpili, wala na base sa imong pagpili siya. Gipili ni mo siya tungod kay in the first place, gipili na kaniyang daan. Foreknowledge of God. Now, karon nasabtan na nato ang foreknowledge sa Ginoo nga kita iyang gipili aron padaygan ang iyang ipadayag, iyang gugma, ang iyang pabor kanato. Sumala sa iyang katuyuan o pagbuot. Now, sa verse 28b, kaning iyahang nailhanan niyang daan. Iyaw sa gitakda niyang daan nga mahisama sa dagway siyang anak. Iyahang sa in English ani predestined. Gitakda. So katong iyang gipili, gitakda nga mahimong mahisama kang Hesus. Sumuna ang destiny sa matag tao nga gipili na sa Dios daan, ang iyahang gitakda na siya nga mahisama kang Hesus. Ug muni siya pod ang ato ang sabton nga muni ang pinakanindot mahitabo sa kinabuhi.
Muni ang katubagan sa katong verse 20, verse 28 na all things works together for good. Unsa man gid ay ang pinaka-good gayud nga matagamtaman sa tao. Nagagsapi, good health. Dindot ang relasyon. The ultimate good that you can experience in life is you will become like the Lord Jesus Christ. And you are predestined to become like Him if you truly believe in Jesus. Muna ang desisyon sa Dios para kanato nga iyahang pinili. Okay? Now, para mas maklaro pa gyud, predestination refers to the destiny appointed for those who are chosen. Wow, kanindot gyud kaya din, no? Muna siya, gipili ta daan sa Ginoo sa wala pa namugna ang kalibutan o iyatang gipredestin, meaning sa iyang gitakdatan niya nga ang atong destiny sigurado gayod. Ang atong padulngan sigurado gayod. Asa man ni? Glory in heaven. Gisigurado na sa Ginoo daan nga makauban gayud niya sa iyang himaya dito sa iyang gingharian kadtong iyahang pinili. Kadtong iyahang gitawag. Predestined, no? Gi-appoint na sa Ginoo daan ang ato ang destinasyon tungod kay kita iyahang mga pinili. Atong destinasyon to become like Christ. So in every thing that happens to us sa tuang kinabuhi, isip mga pinili sa Dios, the moment you heard the gospel, everything now happens, wala gina siya aksidente because everything is according to God's plan because ang iyang goal is that we all, those who believe in Christ, will become like Christ. We are predestined. Gitakda na. So muna sa dapat ang atong ibutang sa itong unahuna, once you embrace Christ, sa itong mind is, our goal in life, the greatest goal in life is also to become like Christ. Dili lang ni plano sa Ginoo nga mahimo kanang you will become like Jesus Christ in character, in your behavior, in virtues, no, the Christian fruits that ginapabunga sa Holy Spirit sa tuwa. This is also now our ultimate aim sa kinabuhi, to become like Christ. Say kani nga to ang mga millennials, no, nahan kita to become like isa ba katong mga parehas ni mga Korean nila, no? To become like this, like that. Now, when you become a Christian, everything changes. Your goal is to become like Christ. Mo ba na pod ang ato ang gusto mahitabo sa tong kinabuhi? O mura nang plano? Mo para man ang gusto sa Ginoo sa kuwad? Di man ako di kang malangit raman ko. Na. Klaruhan na igsoon. Because those who are predestined by God to become like Christ, this is also our desire to those who are predestined. Okay? Masiguro nimo nga ikaw pinili. Okay. How does God, manana kong explain no, si John Piper Yalang Gate consays, no? First, God chooses, that is, He unconditionally sets His favor on whom He will for knowledge. Okay? Then, He destines them for their glorious role in eternity. Natay role sa heaven, natay plano ang Ginoo nganong ikaw iyang gipili sa kadaghanang katawhan sa tibuok kalibutan. Dili na siya aksidente lang na timingan gid ko da. Dili na natay purpose sa iyang pagpili kanato. Okay? Now, sa Efeso 1:11, ingon dari, ang tanang butang gibuhat sumala sa laraw sa Dios o pagbuot sa Dios. Okay? Diha kang Kristo
gipili kami. Again, the word predestined, gipili kami sa Dios aron mahimong iyang katawhan, sumala sa iyang tuyo sukad pa sa sinugdanan. Gipili na tangdaan sa Ginoo, sumala sa iyang tuyo sukad pa sa sinugdanan. Okay? God is all-knowing, all-powerful, and above all, He is sovereign over even sa salvation sa tao. Now, let's proceed. Roma 8:30. Now, karon, atong nasabtan nga katong gipili sa Dios sukad so wala pa buhata ang kalibutan, iyang padaygan siyang gugma o pabor o kining yang pinili iyahang gitakda nga maluwas mahisama kang Hesus. Yan ang plano na ni sa Ginoo in eternity past. Muna ni ang plano sa Ginoo karon atong sabton nga sa katulong ang muna ni karon sila nga gitakda niyang daan siya iya usab nga gitawag. Uy, kanindot lagi kay ani. Muna nga atong title karon, salvation guaranteed. Garantiya gayud ang kaluwasan tungod kay plano nis Ginoo. Tungod kay plano nis Ginoo, walay bisan kinsa makapugong siyang plano. Walay bisan kinsa makabungkag siyang plano. Ug muna, God is sovereign. Karon iya pod gitawag usa man ning gitawag ato po ning i-explain. Usay buot pasabot sa tinawag sa Dios. Para masabtan nato ni naay giduha ka klaseng pagtawag. Una, gawas nung pagtawag. Mark 16:15. Siya miingon kanila, panglakaw kamo ngadto sa tibuok kalibutan ug iwali ang maayong balita ngadto sa tanang binuhat. So gisugo ni Hesus ang iyang mga disipulo, iyahang mga tinun-an sa pagwali sa maayong balita sa tibuok kalibutan sa tanang binuhat, walay exempted. When you preach the gospel, it is the external call of God. Okay? Apan, ibutang sa tong unahuna, ibutang sa tong alimpatakan, nga kung ikaw magwali sa gospel, muni ang imong audience. Okay? Okay? Patay sa espiritu. Okay? Patay ang ilang espiritu, ang ilahang ginatawag nga, they are ulipon sa sala. O muni ang gidescribe sa Romans 8:7 and 8, busa ang panghunahuna sa unod, batok sa Dios, kaysa balaod sa Dios, wala kini mailalom, dili sila mo submit. Gani, kini dili gayud mahimo. So, you are preaching to spiritual corpses. Nagwali ka sa mga tao nga patay sa espiritu. Ug muni ang gidescribe ni Paul sa kondisyon sa tao nga imuhang malian sa maayong balita. Dili gusto mo submit sa pagbuot sa Ginoo. Wala sila'y abilidad sa paghimo sa kababuton sa Ginoo. O sa verse 8, kadtong nga naa sa uno, dili makapahimuot sa Dios. So these people, muni ang imuhang muning kondisyon sa tao. So, katong wala pa, katong dili mga Kristohanon. They are slaves sa sin, they are dead in spirit, they cannot submit, they cannot please God. Anong dili man sila makaplease sa Ginoo? Because they are sinful. Makasasala sila to the core of their being. Muning ingon ni Jesus Christ, no, they worship me, but their hearts are far from me. Hastang layuwa kayo. So, ang kanidayang mga tawhana, even though patay ang ilang espiritu, they can still do good works, they can still go to church, worship God, but their hearts are far from God. Why? Because ang ilang kasing-kasing, ang ilang espiritu na ulipon sa sala.
O tungod kay sila naulipon sa sila, wala sila kakapas sa pagtuman o even pag-decide to please God, to honor God, to love God. Wala na sila. But nevertheless, God commanded us to preach. I remember sa Old Testament, katobitong sa Ezekiel man tayo ito, giignan siya sa Ginoo, na siya vision. Siya nga, Ezekiel, wali diha. Tanaw si Ezekiel, puros man mga bukog, valley of dry bones. Nagdaduha o wali si Ezekiel, para ingon sa gignan sa Ginoo, wali lang, isulti lang akong pulong. Then once Ezekiel wali sa pulong sa Dios, in his vision, kaning mga corpses na hinay nga naay unod, hantod, nakalakaw. They are alive. Why? Because of the preaching of God's Word. The Word of God makes us alive. Munang rason nga nung nata karon, munang rason that we love God because you are alive. Not just physically, but also spiritually. Now, sa kani mga tao nga nailalom sa sala, gapo sa sala, patay ang espiritu, unsa may ang ilahang kondisyon. Muna yung ingon ni Paul sa mga taga-Efeso nga silang past life. Kaniadto usab kita. Sama usab kita kanila, nagkinabuhi kita sumala sa atong tawhanong kinaya. Ang tingua sa atong unahuna o sa atong lawas maula nga atong gisunod. Og niadto nga kahimtang nato malakip unta kita kanilang tanan nga angay silutan. So this is the condition of those who are enslaved sa sin, to those who are dead in sin. Their destiny is angay silutan. And we include ourselves, sama ani kanila. We deserve nothing but judgment of God because of our sin. Even good things that you receive is a grace of God. Only one thing that we truly deserve from God, His judgment and His punishment. That's what we deserve. Everything else is a grace. Now, karon, that's why we preach the gospel na ginatawag nga external call, but those that God has chosen in eternity past, that God has predestined to become like Christ, na ay special calling para sa ila. Kinasulurang pagtawag, eternal call. The effectual and spiritual call is wherein the Father calls the elect, those that God has chosen, those that God has predestined, to the Son through the power of Holy Spirit. Now, muni ang verse. John 6:65. Christ said this to the people. Nga, okay, siya mingon, tungod nini, gingnan ko kamo. Walay bisan kinsa nga makaari kanako. Nganuman tungod kay sila patay sa espiritu, gapos sa sala, walay kakapas sa pagpahimuot sa Ginoo, walay bisan kinsa makairi kanako. Unless gawas kung itugot kini kaniya sa amahan. Kinsa man ang sovereign karon. Kinsa man ang magbuot sa kaluwasan sa tao, ang amahan. Kung yang itugot. Na ang pangutana ni karon, unsa man gitugot sa amahan para maluwas ang tao? Nga wala man daay sa kamot sa tao ang ang kaluwasan. Naman din siya sa kamot sa Dios. Muna ang explanation ni Thomas Goodwin, may tungod sa effectual call. Okay? Ang mga theologian ng irresistible grace or effectual grace, muna ang pagibuhat sa Ginoo. God works with the power and can make the unwilling willing. God works with power, He can make
the dead spirit alive because He is God. Okay? If He undertake the conversion of a soul, it will be converted. Kung gustohon sa Dios nga lubason ang tao, maluwas gayod. Dili makabalibad because God is sovereign, He's powerful. His grace is so powerful nga ma-overcome sa Dios ang unbelief, ma-overcome sa Dios ang gapos nga grabe ka gahi nga gapos sa sala, ma-overcome sa Dios ang unwillingness sa tao. All the pious working of our heart towards God are fruit. Remember that. And consequence of a powerful working of His grace in us. So everything now you do, the faith that you exercise, the repentance that you exercise, are fruits and consequence because God has done something in your life. God intrudes into your life. God initiates into our lives for us to believe in Him. Now, na pangutana. Pangutana po di mo kugulingon. Ako pong gipangutana kung kugulingon na ni. Nga naman, ang usa ka tawo mituo sa mayong balita, ang uban wala. Kung ay magwali sa good news, the gospel, nga naman, nga naay mutuo, ang uban dili mutuo. Unsa man gid ang pinakarason nga nung di sila mutuo? Tungod ba kay sila mas maalamon katong mituo, mas maalamon, mas maayo, mas maalamon ba sila? Mas bright ba tong nipili nituo kang Hesus? Mas maayo ba to silang morality? Adunay kinaiya nga makabalo nga mosabot sa kamahinungdanon sa mayong balita nga. Even the mga theologians, the gospel, even a child can understand it. Pero nga naman nga, nagay, di mo to. Maski pag unsa ni kanindot nga balita, wala may laing mas nindot pa sa mayong balita. Kinsa man, wala ni laing mga maayong balita nga mas nindot sa mayong balita. The gospel of Christ, His death, His resurrection. No, it's really amazing news. Bro, taliwala ni tarigano di may nganong naamang gidili mo tuo. O ang Ginoo nagbuhat o pinasahi sa tanan gusto niyang luwason. Or God works in her or his life to those He wants to save. Okay. Natay kanang ginatawag nga case study. Mag-case study ta. Buhat 16, 14, 15. Si Pablo nagwali kay sa mayong balita sa lungsod sa Titarya, so meaning murag I think muna ni siya ang third missionary journey ni Pablo. Nga sa iyang pagwali, okay? Daghan mga tao daghan nagwali, daghan sa giwalihan. Ug usa sa naminaw, meaning daghan ang mga naminaw pero usa sa mga naminaw kanamo mao ang usa ka babae nga ngalan Lydia. Okay? Nga tagalungsod sa Titarya nga tigbaligya og mahalong panapton o mga nga tapol. Siya magsisimba sa Dios. Yes. Okay, magsisimba siya sa Dios, but not a true worshiper. Pero usa gibuhat sa Ginoo, ang iyang kasing-kasing giablihan sa Ginoo. Kuyaw kay na. Ang iyang kasing-kasing giablihan sa Dios. So, meaning, kung ang Ginoo gusto niyang luwason sa ang tao, wala na nagkinahanglan ang Dios og permisyon. Nga, Lord, ablihan ako kung kasing-kasing. God is the one who opens your heart and mind to receive Christ. Because first and foremost, in our sinfulness, our hearts are closed towards God. Our hearts are closed towards loving God. Our hearts are closed towards the things of God. And we don't want God unless God opens your heart. Muna siya ang gibuhat sa Ginoo, affectual call regeneration. Kay naimanggoy uban nga ginatawag nga na doctrine nga ako nasabtan kaning prevenient grace. Nga ang prevenient grace daw is muasit sa tao. Muna ang Ginoo magpadalag pagsulay, mga linog sa kinabuhi,
broken sa pamilya, uban pa para ang tao mahumble, para siya musangpit sa Ginoo. Pero ang end result dai gyapon, ang tao ra dai gyapon ang mopili. Ang kaning prevenient test mo assist lang sa tao, pero dili giday ang Dios mao'y nag-intervene sa iyang kinabuhi that will make this person submit to Christ. Dili bagyo sa kinabuhi ang nakapatawag sa Ginoo sa imong. Dili pagsulay igsoon. God Himself opens your heart. God Himself, He effects His grace in our hearts to love Jesus, to submit to Christ. You cannot credit that to yourself. It is the effectual grace of God to us. Tanawa kung sa'y nahitabo kang Lydia. Sa dihang iyahang giablihan sa Ginoo kasing-kasing namati sa gisulti ni Pablo. Tanawa din. Nagpabotismo siya kauban ng iyang panimalay. Okay? Nakita nato nga sa dihang giablihan sa Ginoo iyang kasing-kasing, siya misubmitar sa Dios, mituo sa Dios, ug napamatodan nga iyang pagtubuhi. Tinuuray nga pagto living faith. Kay nagpabotismo man siya. Okay? Ni-obey man siya. So, that's why, makaingon kita, karon pa ginako, sige kog study, and salamat lang ko sa COVID, kay tungkol sa COVID, ang ako ang bisyo is pagtuon sa pulong sa Ginoo. I'm learning a lot, and na-amaze ko muna ni karon ako ipagsulti sa inyo karon muna ni product sa so pila ka bulan nga study. Okay? Grace. Free unmerited favor of God. Unmerited favor, but pasabot, walay imo sa Ginoo tanan. Salvation is the 100% work of God in your life. And it is unmerited favor. Because even the faith that you exercise to trust Christ comes from God. It is the product of God's regeneration sa imong dead nga spirit. Now you submit to Christ. Now you love Christ. Okay. Now, John, another verse para mas maklaro pa gyud. John 1:12-13. Muning common nga first verse nga say kung tama ra ta sa 12, nakaingon ta nga decision gyud sa tao. Pero kung imong ilaho sa 13 ay dili day sa Ginoo day. Aw gali. Apan ngadto sa tanang midawat kaniya ug sa mga mituo sa iyang ngalan, naghatag siya kanila og katungod nga mahimong anak sa Dios. So therefore, katong nituo kang Hesus, midawat kang Hesus, naghatag kanila, ang Ginoo naghatag kanila katungod nga mahimong anak sa Dios, meaning na born again sila. Kung tama ra ta diri, makaingon ta nga desisyon gyud sa tao nga maluwas siya. So, midawat God ug mituo. Pero kung imong ilaho sa 13 mo ning giingon, kanila nga natao dili gikan sa dugo. Kinsa maning midawat, kinsa maning mituo, muning mga dugo, muning mga tao, muning unod tao. Pero giklaro sa verse 13, kanila nga nangatao dili gikan sa dugo o gikan sa pagbuot sa unod, gikan sa pagbuot sa tao, kundi gikan sa Dios. Ang rason nganong ang tao midawat kang Hesus, ang rason nganong ang tao misubmitar kang Hesus, gikan sa Dios. Man cannot submit to Christ, believe in Christ, rest in Christ unless God initiates sa iyang kasing-kasing to save him. This is the amazing grace that God has done for us. And then, manani siya ang ato ang tagapagtagad. O sila nga iyang gitawag, iya usab nga gihimong matarong. So, this is the chain now. God knows those who katong iyahang gusto tagaan sa iyahang gugma, sa iyahang pabor. He knows them, and then gitakda niya nga may sama siyang anak o iyahang gitawag inwardly, not just external call but also internal call, and now
He will now justify them. Because those who open their hearts, when God opens their hearts, that person is made willing to believe. And that person now will run towards Christ and embrace Christ. And that's why mahimo gid silang matarong. Now, justification. So, gamay lang nga explanation na ni para mas maklaro gyud. Muna siya ang pasabot sa gimatarong. Muna siya ang mahitabo sa tao when that person trusts Christ. When that person embrace Christ. Ang tanan nga mga righteousness ni Christ, siya ang iyang obedience, perfect righteousness, gi-impute sa tao nga mutuo, ug ang tanang sala sa tao nga iyang nabuhat past, present, and future naa sa cross, sa Kalbaryo. So that's why, wala lang tag gipasaylo sa Dios atong sala, iya gitang gihimong matarong siyang atubangan o gihimong gi-qualify siyahang gingharian. We are now bearers of the righteousness of Christ. Dili imong righteousness, but the righteousness of Christ. Now, when God justifies us, kung ang sa katao pasayloon, himong matarong sa Dios, that is immediately, that is complete. Dili ni siya progressive nga justification nga inahinay. Complete justification and then permanent nga justification nga dili na gina ma-revoke o irrevocable nga klase nga justification. This would free us to worship God and honor Him all the more because of this amazing grace nga iyahang gihatag kanato. Apan, those who put their trust in Christ must show to their lives that they are really justified. Kinahanglan mubunga kini. Munang ingon sa Hebrews 12:14. Paningkamuti ninyo nga ang pagpakidait sa tanang tao sa pagkinabuhi nga balaan kay gawas niini walay makakita sa Dios. Unless there's fruit of justification, fruit of your faith, na ebidensya, kung wala na siya, wala gyapoy makakita sa Ginoo. Many now are deceived. Muna siya ang dapat nga formula nga atong tagaan o pagtagad. When you trust Christ, di ba? You are justified. Faith brings justification. Matarong na ka, napasaylo na imong sala, gitagaan na kag righteousness ni Christ plus works. Ang works, walay contribution sa imong justification. Ang works, dili ni makaluwas, dili ni maka-justify. Pero kung walay works, walay fruit of righteousness, walay kausaban, piki ang pagtuo. Not saving faith. You're not born again. A born-again believer, a born-again believer, redundant, pero okay lang, is justified. And ang iyang justification, na evidence of works. That's why we worship God. That's why we pray. That's why we embrace Him in our, sa tong devotionals. That's why we love Him. Ang love na to is evident also in our action. Now, Roma 5:1. Tungod kay gihimo naman kitang matarong pinagi sa pagtuo, kita may pakigdait na sa uban, pakigdait uban sa Dios, pinagi sa atong Ginoong Hesukristo. God is the one who justifies you. God is the one who called you, and justify you. And now we have peace with God. Praise the Lord. O muna ni siya ang ending sa chain. Katong iyahang gihimong matarong iya usab gi pasidunggan, gi-glorify. Muna ni ang gingon ni Paul sa Philippians 3:20-21, kita mga lumulupyo sa langit. Lumulupyo sa langit because we are predestined to heaven already. Those who trust Christ, those who submit to Christ, those who are changed by Christ, your destiny, ultimate destiny is heaven. Because in heaven, wala na yung makalupay gani. This is glory. Okay?
O gikan ini atong gipabot ang maluluwas ang Ginoong Hesukristo, siya mao ang mag-usab sa atong kabus nga lawas. O kani nga phrase, aron mahimong may sama siyang mahimayaong lawas. Remember, predestined to become like Christ. Not just sa justification, sa tuang justification, but also even in our glorification. Okay? Pinagi sa gahom nga makahimo kaniyang takos bisan sa pagpailalom sa tanang butang sa iyang kaugalingon. Pilipos 1:6, another verse. Ako masaligon nga siya nagsugod. Kausama ni naitabo, when God calls you, He who started the good works in you, when God made your dead spirit alive, when God frees you from the bondage of sin, siya nakasugod sa imong kinabuhi. Dili ni siya pa kanang pareha sa uban nga na may ragsugod, mura bitog intro voice. Kanang mo intro voice nga may kag intro pero wakalahutay. Kay taas na ang kwan, taas ng tono, ihatag na sa ay di ka human og kanta. Pero ang Ginoo, when God started His work in your life, He is faithful to complete it hangtod sa adlaw ni Jesus. So therefore, this is our hope. Blessed assurance. So no matter what happens in this life, if you have this hope, you are standing on the solid ground o dili jud ka malumpag bisan kinsa pa kung sabay naa diri sa kalibutan. Because your hope is set upon our Lord Jesus Christ. Maning summary sa akong gisulti. Okay? The golden chain. For known, predestined, called, justified, and glorified. Katong nailhana sa Ginoong daan, in eternity past, sure ball ang glory. O walay mahulog, ani. I remember dito sa Bible school pa ko, nagsugod mig 30 ka buok. Enjoy kay mi. Then ni-graduate na lang may mga unom na mi kabuok. Then nangatagak. Mayrag, ang uban wakalahutay. Siyempre, di ba? Pero atong sabton, nga kung unsa tong gisugdan sa Ginoo, katong iyan ang nailhandaan, iyan ang gitakda, way mabagsak iksoon. Tanan gayud makaangkon sa iyahang inheritance sa himaya nga gitakda sa Ginoo para kanimo ug kanako. Atong pakpakan ang Ginoo bi. Praise the Lord. Our future is sure. Sure pa rin sa tanang sure. Kaya ang Ginoo mismo mo'y nagplano ani. Napangutanay rin karon, usab ako sa mga pinili sa Ginoo. Usab ako ani nga nasa basig kung nakay pagdaduhan ako ikuan kanang diagnostic question para sa imo. Do you believe in the biblical Jesus? The Son of God, the one who died on the cross, perfect Lamb of God. Do you believe sa iyang resurrection? Then another thing, do you love Him as He is? Imo bagid siyang gihigugma? Imo bagid siyang gihigugma? Labaw sa imong trabaho, labaw sa imong negosyo, labaw sa imong pamilya, labaw sa imong kaugalingon. Do you really love Him? Do you love Him? Dili man gid necessary nga perfect ang imong paglabat. Hindi ba you can love siya ha? Do you love Jesus? Sunod, do you desire to be like Him? Gusto ba jud ka nga may sama siya ha? Do you long to be with Him forever? Nangandoy ba ka sa imong kinabuhi nga maimo siyang makauban? Do you long for heaven? Do you long to be with your Savior? Na ba kay nani nga paglaom? Then if your answer sa ani nga question is yes, then you are chosen. You are called by God to believe in Christ. Search your heart. Ang kaluwasan, 100% gigarantiya sa Dios sa tanan nga tinuray
nga mituo kay sila mga pinili man sa Dios. This is our blessed assurance, Ikson. This is the love of God being displayed upon us. This also destroys our pride. It humbles us to glorify God all the more. Lord, thank you so much that you have shown your grace upon me. Nga dili giday sa kuagikan ang akong kaluwasan. Ikaw giday Ginoo mo'y nagpili. Nagbuhi sa akong patay nga spirito. Nagpalingkawas ka nako. And now I see Jesus, a loving, amazing. Then kanang gugma nimo sa Ginoo. It's amazing grace. So, let me leave you with this verse. Sa pagkatinuod gayud, sultihan ko kamo nga ang mutuo makabaton o kinabuhing dayon. Ako ang mao ang pan sa kinabuhi. Magkampo kita. Ginoong Dios, takang salamat sa dako nimong grasya nga gihatag kanamo. Nga bisan kami makasasala, bisan kami patay among espiritu kaniadto, imo kaming gipaboran, imo kaming gigrasyahan, o imong gipakita kanamo kinsa si Jesus. Imong giablihan ang among kasing-kasing nga kami makaduol kaniya. Ikaw nagahom kanamo for us to believe and repent sa moang mga kasalanan. Ginoo ko mga pag-ampo sa imong katawhan o God nga kini nga kamaturan will cause them to love you even more, to be strong in their faith, and to depend upon you, the source of all grace. Salamat kayo, Amahan. Sa ngalan ni Jesus. Amen.